Okay mga idol, nakita na to atong amigo ng pagwapo. Migo! Alay, dali na bike mo. In fairness atong amigo mga idol, ang ngayon kasi sa bago niya yung bisikleta. Tiyaw mo na mura joker sa braha. Sakyan na! Sakyan na mong bike. Atong amigo mga idol ha, napanaw na, nagdaan na siyang bike oh. Ninduta maging ang bike mo Migo. Migo! Ato nang, ha? Usay ka ngo? Haman? Uy, ang kuhan ra, tinggil piring nga na Migo. Nadaot ang tinggil piring nga na. Dagko ang alahas mo Migo eh. Ara, pakita ko ta. Pakita ko alahas ba? Bili ba, pakita ko ba? Dari, padulang. Pagtanaw na ko sa bukto ni Migo Kulapo mga idol, alahas niya pati nakuha. Dato na ko Migo. Nyor. Ha. Ay alahas oy. Di na mo. Dito eh. Minteryo. Migo, kuyog ta Migo, kuyog ta. Magsunod ka sa bike na mo. Sakay ka bike ni mo, magsunod ka. Ato may kuhan soko. Ato may soko. Apas lang. Ari na ko ay. Naghuwat na gid si Migo Kulapo mga idol. Kung sa bang pagkaunsa na nagana naman yung problema. Kapano? Hoy, naunsa, naplat naman sa niyang bisikleta. Ipa-jam-jam siguro na mo. Nagduda na jud ko aning kalakiha, duda ko ginegosyo jud ko ani niya. Pasiyok, ipasiyakan siguro na mo toyo amigo. Akong pangagpas aning kalakiha, giunay ra ginigsuyak niya ba? Ano? Narikol na ko sa kong hunahuna mga idol nga mamulkitay ni siya sa una. Kung tagaan ako ni siya kwarta, iyaharap po ning ibulsa. Kaya nga kong duda, papitlan na ning chewing gum niya. Bitaw oy, joke ra na ako ah. Unya, kung ibangutan na ako, kapila na gid siya na diskrasya ng bisikleta ha? Magkanaon mo doon na. Aw, wangan pa? Unya, ako na lang ni ipapasaan niya. Sana lang na. Saanon ba? Nisigang iyang mata. Nanagan na lang ko ba? Basi magubaw niyang yantas ba? Musamot ka dako ang problema. Una dito. Kuyugan di ka palit interior. Kuyugan di ka ba? Palit ang interior. Pasaan na? Padungot ang to. Padaot nung samot ang yantas ni mo. Ug karon mga idol, nakahukom ko nga palitan na lang ko ni interior. Dili gyud ko mailad ani niya ron. Aw, kung iya kong ilaron, hubuan ko gid ni siya sa purol. Pwedeng katawa sa mananak. Malas ko no kayong nagkunyag. Ito na to. Pasaan na ba? Ana, ayaw na. Ana ba? Padaot na oy. Nilikra mo si Migo Kulapo mga idol. Kalayo ko no kayo baklayon. Ako agyod ning ipapasaan niyang bisikleta. Basi ron niya yan tas balaot ba? Sa muto kadako ang problema na. Wala na ba ko'y kwarta? Una ito. Una nga to, una. Apas ko dito nan. Sige. Unya, puwerte ginakong katawa ah. Joke-joke raman ko tong ako ah. Nakabalos yung bisikleta. Da, tagam lagi ka. Patagam na ako sa iya ha. Para sa sunod, ang pinga na ba? Dili bayalan ni mangita o kwarta. Unya, nausap nga akong huna-huna. Ang akong plano, mga unusa para makatarong ko o pang huna-huna. Kurog na eh. Suway ko na, kurog ba? Kining kamot ni Migo Kulapo mga idol, nagtuho ko nga grabe kini ka makasasala. Kay bisan wala pa mo abot ang adlaw sa iguho ko. Nagkurog-kurog naman hinuon. Agoy, membro din sa mga walhon. Oy, Manny Cristebe! Basin membro na si Migo Kulapo sa mga hinlo. Unsa may hinloing ko pisot? Hinlo, God! Na, mao siguro gyud. Nawara ko ni ang kamot lupig pa 7.2 magnitude nga lino. Grabe na gyud ka kurog. Unya nangutana siya kung si tambalan ni iyang sakit. Unsa kay tampuday tambalan ni? Putlon. Wala ko tamot. Na, purti pong luoya, wala na ikakumkum ni Junior. Pag humana mo kaon mga idol, nagkuyog may palit og interior. Unsang pagkaunsa angas Migo Kulapo, nasirmuna naman hinuon. Na lang nagpamukit siya Oh. o kagibaw. Da. Ang kami ganin diri amo ginang tanungon. Oy. Di ko balik ang customer na mo kay magpagutbot man.
Sa dili pa na bulkito na interior mga idol, imo din ang kuuton ang ligid. Tan-awon jud pag-ayo kung wala na may tunok na habilin. Parang dili kasi balik-balik og pabulkit. Tan-awa, si Biko Kulapo nakapisos na hinuon. Tanawa, hindi mo tanong ng trabaho, daghang customer mo balik din mo. Bitaw mga idol, tambagan na ni si Biko Kulapo. Istoryahan siya kung saan sa pagtrabaho. Parang dili magsigig ka backjob ko no. Sige, sige. Sir, salamat sir ha. Iya kung dilim sakar sir, amo lang, amo ilis dan sir ha. Naa din misa. Unsa gini inyong kuan sir? Unsa ni shop ninyo? Tupas Cycle system. Cycle Center. Oh. Suki ni Biko Kulapo. Magpasalamat na migdako sa Tupa Cycle Center nga maabi-abihon jud kaayo. Ug karon ako na sang gipangutana ug unsa na say sunod nga problema sa iyang bisikleta. Sunod, unsa nang say problema sa bike nimo? Unsa na say kango pod. Unsa kay mayo na yung bike sir? Sige mo lang ka problema. Amot ini niya kay sawa pa ni siya mamulkit mo si. Oh. Nag-drive ni siya tricycle. Sikad oh. Ibaw mo ini niya. Oy, sus. Kaila mo ko niya. Karon kay nagmoto siyang kuan kay kalo mo nabila ba ko tinggil biring ang daotan. Naunsa, si Busing pwedeng katawaan. Unya mga idol, nangita na may shop nga mutaod sa interior. Kanang shop ba nga makabrakto rapod mi in town. Ay, salamat, 40 lagi gipangayo ni idol. Marinta ba yan? 40 bayad? Salamat yung taon dul ha. Kay bawbe ka na mo, purti sa namong pobriha. Buslot-buslot po taon ni among mga brief ba. Unya karon gisakyan na ni Biko Kulapo iyang bisikleta. Oy, unsang nasudyi ka ning tawhana? Nga ni counterflow man hinuon ni siya. Hala, kadelikado sa disgrasya. Wala pa din ni maana diri sa Pilipinas. Nga, oy.